and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Hello? BFF, si Sando, siya kining nanawag na ako. Hello, Moana? Niyan ako sa Cebu. Nagkinahanglan ko sa imong panabang. Palihog. Tabangi ko, Moana. Ha? Kaya nga na, Sando? Unsay problema? Ha? Sando? Mauna ni. Pasil na ni. No, pasil market. Mauna ni. Hain mo di ka siya? Unsa to? Naa siya sa bakery nga. Ay, BFF, tuara. Wait sa ha. Sando! Ni Arame! Hala no? Mura man og ikog sa tiki. Baya. In love yun akong BFF, oy. Pastilan. Kisi-kisi lang ay. Wa maunig singgit-singgit. Oh, sorry. Umawan ako eh. Ano ni singgit man sad ko nga nakakita ni Sando? Maayo kay ni Anhigyot ka sa syudad. Doon ako importanteng tuyo ni Manay Simeon. Mao ba? Likaw na ka? Basin kigutom ka. Wow! Concern ang akong aray! Namusik man ka. BFF, please. O na, sige na. Nga no, di ay. Waoy. Basin gigutom ka ba? Salamat. Busog pa ko. Okay. Sige, doon raman sa house. Yun na. Tawagan ako si Daddy Jimmy sa iyang cellphone. Mao ba di ay, anak? Yes, Dad. Kuyog meron si Sando. Ako siyang i-pick up. And going na mi sa house, Dad. Kining kuan. Sulti siya, anak. Wa na sila si Simeon din eh. Unsa? Mao ka na. Namahawha na sila si Simeon og Butoy. Unsa? Mao ka na ang pong ni Daddy Jimmy. Wa na kuno sila si Simeon sa bay. Namahawa na kuno sila si Butoy. Nga naman ko no BFF. Wa man sad magsulti si Daddy kung ngano. Pero dool na ta Sendo. Pakigsultihan na ta si Daddy Jimmy kung nganong namahawa sila si Manoy ni mo Simeon sa bay. Nganom ka. Naibaw ka si Manay Simeon. Ngay naibaw na ko sa iyang dootang gibuhat sa pating lawas sa among amahan. Mao ka. Ngano niya man tadi sa may Plaza Indencia dong ha? Bay Simeon, mag-usap tadi di Plaza Indencia. Ha? Manambal ta, aron ta bagka. Hala no. Wa man tay kanang say pangana-ana kanang sound system. Bush, di adere ang tambalan. Bush. Ngono manambal man ta? Wala ito buhaton bay. Dali. Anak ka sa tubangan ha? Aron ila magkita ng lagom nimo sa aping medyo nawa na kay akong gitabala sa lana, di ba? Manghambog na daw, manghambog tanda. Sige. Testimony ba? Testimony. Testimony. Ikaw ako model, aron motuo sila nga epektibo ng danan ako. Ngiga ni sa. Nya pila may ako porsyento ani be? Atong ata aron way daghang istorya. Kini nindo tida, aki bala. Ikay tambal ako announcer ha. Okay. Bish. Nana. Niana. Basta mamaligyat ang tambal, doon na maging announcer. Ako na gina. Ikaw din lang ka ha. Mutambal ka sa mga tao gusto patambal ha. Larga? Sige. Sige. Ako bahala ni. Pagkakwarta. Bish. Tarungan lagi. Lagi. Bish. Just leave it to me, okay? Bish. Ero gamay. Sige. May gala. Bish. Ero gamay lagi. Ngano man. Ero gamay. Okay. Bish. May sa rin subay Butoy. May gala. Mga announcer. Subay-subayan ninyo. Kining tingog. Nga niya karon nga. Ani as plaza. Subay-subayan ninyo. Nang lingi din hinamo ang mga tao. Ani ni ang tambal sa rigla. Tambal sa ubag-ubag.
Og tambal sa kagid. Bush. Panyawan, linimit oil. Tinuod ka na, no? Tinuod ay panyawan. Tinuod lagi tao ni. Tinuod ni. Ani akong naong ay. Lain ni ang akong gibaligya karon ha. Sa una. Kani niya. Naigo man is kumo niya ning akong bossing ni hubag man ni. Og sa diyang giaplaza niya siyang lana. Nawang hubag. Tarawa. Apu-apuwa lang. Gahapon, violet mo ni, violet. Arpo-apuwa na. Sige, linyala mo. Sige, linya. O sa may yung sakit. Ayaw ni sa akong busing. O sa sakit ninyo. Okay. Na. Hinahinay lang mo. Naunsa mo mag-away, may noon mo. Hinahinay lang mo. Mao ka na, Sindo. Nagmasol bitaw ko kung anong nasingkahan ako siya. Mao to nga namahawa sila. Dad. Sorry, anak. Wa ko lang yun kapugnging akong kagalingon. Mura man sa gudog ni abusar sila sa akong kaayo kanila. Nakasabot ko, Dad. Sir, asa kumaka sila pangitaa. Kay yan man di ay, Sindo, ha? Usa man di ang imong importanteng tuyo sa imong maguwang. Kikining kuan. Bitaw, Sendo. Sultiin na lang, mi. Basin pa og makatabang, mi. Kuan. Dili sila angay masayod ini. Dili. Sindo. Kuan. Personal ang problema, Sir Jimmy. Muana. Og pasaylo ako nga dili na ko masulti kaninyo. Di ay. Nakasabot ko, Sindo. Ako sad. Nakasabot ko. O kung gusto ka, ari lang una kapuyo samtang mangita kasi mo igsoon. Bitaw, Sindo. Okay rin kayo din ha? Anha ka lang sa lawak nila ni Simeon. Kuan kining. Salamat kayo, Sir Jimmy. Muana, salamat kayo. Nahala, sige. Kamu lang una din ha? Mulakaw sa ko. Dad, mulakaw ka na, sad? Importante kayo ang akong lakaw, anak. Okay, Dad. Amping. Sige. Salamat, anak, ha? Sige, tabay una ninyo, Sindo. Step, ha? Okay, Sir Jimmy. Sayang. Huwag Jimmy mag-abot ni Manay Simeon. Grabe kita naka-importante, sa? Gagisiyangan magit ka. Step. Importante yung kayo. Okay. Wa man nilingaw ni Steph, Sendo. Gusto ka kuyugan ka namo sa pagpangita nilang Simeon ug Butoy? Ha? Tinood ka, Moana? Tabangan ka namo, Sendo. Di ba, Steph? Sige. Pangitao na to sila. Salamat kayo ninyo. Salamat yun. Ayoko ba salamat dito? Sige pa mo. Sa sunod na lang uban, sa sunod Simeon, lang uban. dagkap kay linyar kay wawar to. Bay, balibari lang muna, bay. Medyo naglahin ng akong papilas. Unas wawar to idukon. Ang lakaw na ta. Sige na. Abay gala, kato mga natambalan sa akong bossing, ugma, kamong matambali, balik lang mo ha, sayo lang mo, kay mo pahuway pa akong bossing taon. Mamalit bigla na. Bay, balik ko sila. Hindi ko mamaligyag lana. Basta ugma, balik lang mo. Dali na, bay, Butoy, dali na. Dali, gunit ako, gunit. Sir, bataw ni Sir. Ugma na lang. Hala no, mga gahi mo ko! Ugma na, doklong, tinomong rain nyo. Naluya niya kong busing. Basta ugma, balik mo din, balik mo. Same place. Okay, children. Ato me, children. Kwarta na. Basta gahi. Balik lagi mo. Bay, okay lang ka. Okay na ko, bay, Butoy. Pero, luya lang ko. May magtambal. May magtambal to. May mutambal. Porbida. Bye. Nangayog sila simula na. Dagan tagwawan. Nanghatag sila dagko kayo.
Labi na itong dagko, itong ayo na yun sa ilang pagpamatis na ilang lawas, gadunay mga sakit. Oh, di ayo na yun, kwarta na rin. Kwarta! O, bay, tungkol sa lana, bay. Hala, kwarta. O, maunod kini ang sirugdanan sa itong kalampusan, bay. Hala, kwarta! Mauna ni bay. Kwarta! Mga ano na to, Sendo, BFF? Okay, BFF. Asam ka na mo pangitaon sila si Manay Simeon. Kaya dako ining syudad sa Cebu. Sando, okay ka lang? Okay na ko, Step. Okay, manaog na ta. Kinang makitaan ko sa Manay Simeon. Kinahanglan yun. Okay, na lang. Nakas kama. Bago ito kapit sa kama. Panong daw ko. Karunaw ka? Ay, hindi dia sa kama nga rindot kayo bago ito pinalit. Salamat, bay. Karoon bigyan nag-deliver. Tay kwarta. May gani kay atong kama dia sa hotel sa. Bigli na ini hotel barato taon din ha. Torbida. Pahuway kita na ko migog tarong ta. May Simeon. Oy. Simeon. Tulog na ka? Anong tingog? Ay, uga pa mi kwarta, di mi ka-check-in na ning hotel taon. Pastilan. Kalit man siya naluya siya nampal siya. Ngano ka? Ayaw ka o, Sendo. Busog pamanggod ko. Busog gut taon. Ingna na lang gud ginaawaw ka ni Moana. Ibog sa ka ni Moana, no? BFF, unsa ba? Binuang itong ako, Sando. Pero, kung di mo tinudoon, pwede rasan. Sendo, pasensya ka na ni Steph, ha? Ana lang gina siya, basta gutomon. Ayay! Hilom na ha, hilom na. Kaon na lang diha. Ikaw akong pabayron, anak ron, basta mo tingog ka. Kana. Anak lang ka, ha? Magtanaw-tanaw ko sa gawas. Masig makita ko sila si Manay Simeon. Ugbay butoy. Sendo? Ngano? Ha? Kinsa gitanaw nimo sa gawas? Kukuan. Masig makita na ko nga mulabay sila si Manay Simeon. Okay. Sigurado ka nga busog na ka? Mo na. Salamat yung kayo. Si Bay Butoy. Ha? Dili ka mahiwa masayaw. Si Bay Butoy katong nilabay. Siya gito. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!